Yes, kasama nga Bernard. Karong mga orasa diritas Katalunan Grande ning siyudad sa Davao. Og naa na pud tay naabtan kining usa ka balay kusog kayang radyo. Manghatag na pud ta og kining pinaskuhan sa atong mga suking tigpaminaw alang sa ngayong Pasko panalo ka promo. Okay, naa na jud ay siya. Okay, maayong hapon di ani mo, ma'am. Ang hapon po, sir. Okay. Ma'am, kinsa may pangalan nato, ma'am? Mary Grace, sir. Si Mary Grace Baysak. Baysak, Mary Grace Baysak, ang usa ka certified listener sa DXDC Armen Davao. Okay, ma'am, ready na ka, ma'am? Ready na? Ready na. Okay, ready na siya kasama Bernard nga mo kanta. Okay, ihapan nato si ma'am kung ready na ba? Okay, 1, 2, 3, ma'am, ready na? At makarating sa tahanan, kapaskuhan pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa, halik at yakap. At makarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa iyo'y makarating. Yay! Okay, mo to, nahuman dyan ni Ma'am Grace, no? Okay, salamat kay Ma'am Grace. Di na ito laganon kasama Bernard, ito lang itunol ang Nutribina items, dawata ma'am. Ana, okay, gidawat na dyan ni ma'am. Ito pong itunol ang wine, dawata Ma'am Grace. Ma'am Grace, ako ihatag ang panahon, mensahe nimo sa imong mga silingan diri sa unsa ka ini nga exact location diri? Unsa ka? Sitio Calabihandos, Katalunan Grande. Nagpasalamat ko sa DXDC RMN Davao o kamo mga silingan, pamina mo, kabasin ka mo na po sunod ang maabtan nga naminaw ug mahatagan mo sa ilahang pahalipay para karong Pasko. Okay, salamat kay Ma'am Mary Grace imong pagpaminaw tungod kay imong himong number 1 ang DXDC Armen Davao. Alang sa ngayong Pasko panalo ka promo. Ako ni si Radyoman Don Pulayaw, kauban ni Radyoman Dudong Irin Lumusbog. Tatak RMN.